Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubot. Ay, salamat. Ako ang tawag na itong manok. Ano yan ito? Berting gamaya. Pero, maor ka ito. Sa mga motor sa ato ng mukay. May sumbang. Di. Ito. Nagkakabay ka ng manok niya. Aso niya tabi mo. Itatabay na di. Buta ka ni ito mo. Murag. Ito kayo siguro yun ako matari. Wah, may katubo ni muka ni samot. Mga kasawat. Kasawat. Kasawat pa ako na. Oh, mana na ako tarik ko ba? Ayaw, Lexa. Ayaw, ito ko. Anda yung muka. Baho, ragitik. Tok mo. Ako sa nang butar ito sa tagkal kay napul bato dito. Oh, sige to ko. Play siya mo to. Umot ba? Bawa na. Takbut kumane wa man tay sultan ni. Tuon baka na po si ano si Witok po murag daghan tong mga kamanukan dito. Karon kay dito man ako kontripan. Ayan na! Ayan na! Ayan na! God, please, no! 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 Kuhain. Pasensya ang mga manok ka mo kay andyan mo ron. Atay din mo. May kawatan na nga. Matangay tani. Bahala niya. Ano balitohan ni Lukma? Tuhan, no? Kawat ng manok ba? Iya. Si, dapat ang tao rin mo. Tuwa tayo, nahan eh. Nagdas manok to. Oh, tarik to. Tuloy mo. Basta pa Tara, tara. Tuhan na ka. Asap to. Manok gagamay kaawat na to niya. Pila rin katida na yung maon. Ako rin usang kaon na ni. Magukod pag yun. Huwag may kuango itong mga tag-iya itong tulo pag yun. Pag yun nga nila tulo pag yung gukod na to. Pastila na silang. Karoon na manok ka na. Manok ka na. Chicken. Karoon. Saka na kamarong do. Asa, orbita matago na yan. No, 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 no. Patay.
Asal Wala naman itong dapita. Tuwa na rin. Asal do? Ang manok. Asa ka ni tawanan ni? Ato. Tumo. Di. Ato bitaon. Gabi-gamar to tawanan ko sa kindagan. Atay ito na. Ya, dito dito sa inyo rin. Manok. Ano kita? Diri mo. Ari ko bigas. Sige. Ikaw mo, ikaw mo. Suga ng dagat. Tawanan na rin. Pila ka kilometro nga akong kinaganan. Huwag yun ako masakpi. Napaka din buwang ka. Matay ba? Nabuksun na itong tawanan ba? Nasakpan to ng tawanan to. Ako itong bunalan. Huwag na iisa. Mawargin akong pamagi. Ha? Huwag din. Ako kita ko. Asa kung buwang ka? Bayan sakpi yun. Asa nagpasang gamay kung kinatao ang buwang eh. Ang gamay ng tao, kusog yung dagan eh. City ko tumuwang. Atay, asal ito na ay. So, jambay na to ba? Kusog yung dagan. Asa mo itong panuway ay. Patay giniro ito na ay. Itsa ito na mo. Ayay. Tuwa to rin to ba? Matuon ba? Wala. Balik to. Wala yung Asal to. Asal to na. Anin man itong manok na wala. Nalitso na to. Kuan mo kita tayo rin. 1 hour later. Lami sa manok na dili ato. Ay, pagkabusugan ako puri buyag. Lami sa manok na dili ato sa. Kagsaon ako pa ako nang gid. Makatakuan ako sa tag-iyang nangukod. Pila sa nakabuk, tolo. Wa pa gid sila makagukod. Pagkahinay managan mga tawhana. Mga taga-sonda pero gagmay ka. Kining mubo. Buntag yun sa may ano to. Tagpod. Mo lagi. An. Dami kong buwa. Kabantay ha. Kabantay. Wow, kabantay dito sa mong balay. Dito ko sulod sa mong balay. Akong manok nawala na. Di ko ha. Nga, ano daw sa ilong kadera. Na. Lagi na ro. Isa boss. Ako magilaw nga ba to? Ako kawat si umanok boss. Ano suroy? Ako lagi rin. No, no, no. Chats TV. Please subscribe and share, like. Palo. Follow sa mo ang Facebook page. YouTube Chad- channel. TV vlog ug sa Chats YouTube TV. channel Chats TV. Yehey! Ang title na among gikuan. Supportaran mi ninyo ug sa ako mga kabanan sa GBBI Guardians. Oh. Ang title na among gikuan, Shoutout Kawatag ninyo Manok. Shout out ninyo mga lods. Kapatiran Guardians. Kapatiran. Shout out. Oh, shout out ya tanan sa mga Support. viewers na mo. Biya gamay Chats kami viewers. Okay ra gyapon kay Ah, moabot sa na nga pagkaparo. panahon nga Bala gamay viewers. Basta malipayon permi. mudaghan na Padayon lang sa pag-vlog. Salamat. Tanan pasiaw basta para malingaw kamong tanan. Pag-vlog niyo support you guys. Kailangan ng support niyo para sa uban namong mga himo namong videos. Makakita pa mo sa among mga videos nga among himuon guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Please subscribe mga Kaya ka-lods. islita ang Chats button TV. bells para active mo sa mo ang umaabot pa nga mga videos. Mga vlogs. Daghang salamat. Chats TV. Bye-bye.